sa angelos. Sa ngalan samahan sa Anak ug Espiritu Santo. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ani ang ulipon sa Ginoo. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ug ang pulong na imong tao. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Iampo mo kami santa nga inahan sa Dios. Magampo kita, ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo, ibubo sa among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpaybalo sa anghel, nasayod sa pagkasao ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madalaunta ngadto sa may mayaong pagkabanaw, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya samahan sa Anak ug Espiritu Santo. Sa ngalan samahan sa Anak ug Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod. Thanksgiving for the 36th wedding anniversary from Gubat family. Thanksgiving for Kaiden's birthday today. Ug ingon man, pasalamat ngadto sa Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa tanang mga grasya nga iyang gihatag kanamo. Palihog manindog alang santos nga misa.
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Mga igsoon, sulod ni ining santos nga misa atong iapil sa atong mga pag-ampo ang atong mga igsoon nga nagmasakiton nga naa karon sa balay tambalanan ug naa sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Aron mahimo kitang takos ug gangayan sa pagsaulog sa santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako ug dako iyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-unon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. O Diyos, sa mong amahan ug tigpanalipod, kun wala ikaw walay maligon, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit, sa mga maayong butang niining kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Sa paglugsong ni Moises sa bukid sa Sinai, nga nagdala sa duha ka papan nga gisulatan sa napulo ka sugo, wala siya masayod, nga nagdanag di ay ang iyang naong gumikan sa iyang pagpakigsulti sa Ginoo. Sa pagtanaw ni Aaron ug sa tanang katawhan sa naong ni Moises, nakita nila nga nagdanag kini ug nangahadlok sila pagduol kaniya. Apan gitawag sila ni Moises ug si Aaron ug ang tanang pangulo sa katawhan miduol kaniya ug misulti si Moises kanila. Human niadto miduol ang tanang katawhan sa Israel ug gihatag ni Moises kanila ang tanang sugo nga gisulti sa Ginoo kaniya didto sa bukid sa Sinai. Human si Moises nakigsulti kanila, gitaptapan niya ang iyang naong. Apan inigsulod ni Moises sa tulda aron sa pagpakigatubang
o pakigsulti sa Ginoo, kuhaon niya ang taptap hangtod nga mogawas siya sa tulda. Og inigawas niya, sultihan niya ang katawhan sa Israel sa tanan nga ipasulti sa Dios kaniya ngadto sa katawhan, og nakita nila nga nagdanag ang iyang nawong. Unya taptapan na usab niya ang iyang nawong hangtod sa sunod higayon nga makigsulti siya sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Balaan ang Ginoo nga atong Diyos. Balaan ang Ginoo. Ibayaw ang Ginoo nga atong Diyos, ug simbahan siya diha sa tumbanan sa iyang tiil, kay balaan man siya. Si Moises ug si Aaron iyang mga pari, ug si Samuel sa kanila nga nagsangpit sa iyang ngalan, nagasangpit sa Ginoo, ug itubag sila niya. Gikan sa lindog sa panganod, misulti siya kanila, nakadungog sila sa iyang mga gimbutan, ug sa balaod nga iyang gihatag kanila. Ibayaw ang Ginoo atong Diyos, ug simbahan siya diha sa iyang balaang bukid, kay balaan man ang iyang Ginoo nga atong Diyos. Balaan atong Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma, ug nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo, apan iyang gilubong pag-usab.
Hilabihan niyang lipaya ug tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siyag usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Maayong udto kanatong tanan. Ato sang pakpakan ng Ginoo. Mga igsoon, atong nadungog karon sa ebanghelyo ang usa ka tawo nga nakakita og bahandi nga gitaguan sa kaumahan, no? Busa tungod sa iyang kalipay, kung naminaw ta pag-ayo sa ebanghelyo, tungod sa iyang kalipay, iyang gibaligya ang tanan niyang kabtangan ug iyang gipalit mismo ang uma. Imagine, no, iyang gibaligya ang tanan niyang kabtangan ug iyang gipalit ang mismong uma. Now, ang pangutana, no, mangutana ko ninyo, unsa man ang mas importante para nimo? No? Unsa man ang mas importante para nimo? Ang ubang tao moingon, kwarta, good father, no? Kwarta gud ang importante. Asa man mi ipalit og pagkaon, asa man mi ipalit og bugas kung way kwarta. Mga importante ang kwarta. Ang uban moingon, kalampusan, father, no? Success, father. Kay kung wala tay nahuman, wala tay grado, ubos man kayo ang ilang pagtan-aw namo. No, mo na nga maning kamot gyud mi, father. No, kinahanglan gyud kami nga molampos tungod kay aron ang pagtan-aw sa ubang tawo namo dili ubos, gani usahay kaminusan pa mi, father. Ang uban mo ingon, importante, father, kining sikat ta. No? Importante para nako, father, kining akong kagwapa, kining akong kagwapo, no? Kining daygon ta sa uban, father, importante ni para nako kay mabuhi ko pinaagi niini. No? Imagine, importante ang kagwapa, importante ang imong itsura, importante kining sikat ta. Importante nga daygon ta kanunay sa ubang tao tungod kay mabuhi ta gumikan niini. Actually, mga igsuon, kining tanan dili man ni sayop, no? Dili ni siya sayop, pero usahay, no? Labi na gyud kung magpalabit tag paghigugma niining mga butanga, usahay makalimtan nato ang labing importante sa nga tanan, ang Ginoo. No? Okay man tong tanan, pero ang problema niini kung makalimot ta sa labing importante, ang Dios. Tanawa, mga igsoon, bisan og pobre ta kaayo, no? Bisan og pobre ta kaayo, pero malipayon ta tungod kay we allow God to stay in our hearts. Bisan taliwala sa atong kakabos, taliwala sa atong kapobre, pero matinga ka nganong malipayon ka. Tungod kay you allow God to stay in your hearts, to stay in our hearts. Kana bang gipadayon nato siya diha sa atong kasing-kasing bisan paman sa atong kawadon. No? Gipadayon nato ang Ginoo sa atong dughan bisan paman sa atong kawadon. Di ba malipayon gihapon ta? No? Di ba malipayon lang gihapon ta? Makatug gihapon ta nga naghayang tungod kay atong gipapuyo ang Dios diha sa atong kinabuhi. I don't know kung nakamatikod mo ani, mga igsuon, na ay ubang tao tingali tungod sa ilang daghang kabtangan, dato kaayo sila, successful kaayo sila, naana nila ang tanan. No, muingon ta nga naana nila ang tanan tungod sa kadato, tungod sa kadaghan sa kwarta, tungod sa kalampusan nga ilang nakabot, pero matinga ka kay nganong di gihapon sila malipayon. No?
Matinga ka, ikatingadaan, nga nung di gihapon sila malipayon, makafeel lang gihapon sila emptiness. Magulaanon lang gihapon sila. Yes, dako kayo ilang balay, pero wa sila magtingganay. No? Dako kayo ilang balay, pero wa sila magtingganay. Anak kontra niya iyang nanay, wa sila magtingganay hangtod karon. Tungod tingali kay they live far from God. No? Di man tanan ha, pero maoy kasagaran kung nakamatikod mo ni ini. Mga igsuon, ang tao nga gihisgutan sa ebanghelyo, dili siya kuwang-kuwang ug hunahuna, no? Dili siya kuwang-kuwang ug hunahuna. He gave up everything because he found something more valuable, kining bahandi, no? More valuable, kining bahandi. Now, kini nga bahandi sama kini sa gingharian sa langit, sama kini sa gugma ug kalinaw nga ang Ginoo lamang ang makahatag niini. No? Way lain kundi ang Ginoo mismo ang makahatag niini. Busa karon, atong pangutan-on ang atong kaugalingon, unsa man gyud ang gihatagan nako bili pag-ayo. No? Try to examine, try to ask yourselves, unsa man gyud ang labing importante, labing gihatagan nako og bili pag-ayo sa akong pagkatao. Kwarta, no? Akong trabaho, akong itsura, or ang akong relasyon sa Ginoo. No? Or ang akong relasyon sa Ginoo. Sa katapusan, mga igsuon, ayaw tuguti ang kalibutanong butang nga mukuha sa imong oras, panahon ug paghigugma para sa Dios. No? Ayaw tuguti ang kalibutanong mga butang nga muangkon sa imong panahon, muangkon sa imong oras, muangkon sa imong paghigugma para sa Dios. Because if we choose God first, everything else will follow. No? Everything else will follow. Matud pa sa kanta, no? Matud pa sa usa ka kanta. Giingon diha, pangitaa ang gingharian sa Dios, ug ang iyang kaayo, ug ang tanan gikahatag kanimo. Alelu, aleluya. Kitang tanan. Pangitaa ang gingharian sa Dios, ug ang iyang kaayo, ug ang tanan ikahatag kanimo. Alleluia, alleluia. Mga igsuon, no? Hinaot nga mas hatagan na tuog panahon ang Ginoo kaysa sa ubang kalibutanong butang. Amen? Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili, gikan sa imong daghang mga gasa, kining Eukaristiya magsantos unta kanamo, ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig, sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug ni Leonardo among Obispo Emerito ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, giyataganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasala kanamo. Hiling mo kami itugyan sa panulay. Sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon ipakita ta ang timaan sa atong panaginig suunay, panagdait maanaa kaninyo. Mga igsuon, mao kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas po ni Kristo, mag-amping ka na po alang sa kinabuhing dayon. Akto sa espirituhanong pagpangalawat. Akong Isus, nagatuwa ko nga ikaw ana sa labing balang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diya sa paging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paging spiritual. Hangpon ko ikaw samag aniya kauban kanako, ug hingpit kong giusa nga akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako may mulag kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagsaulog sa handumanan sa pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, kininggasa sa iyang gugma magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ora pro nobis sancta di Genetrix. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui gloriose Virgines Matris Mariae corpus et animam, odinium Filii Tui habitaculum effici mereretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, daud cuius commemoratione letamor, eos pia intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua leberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Sa dili pa nato tapuson ang santos nga misa atong pasalamatan ng Ginoo nga nakatambong takaron sa misa ug nakaalagad kaniya atong pakpakan ng Ginoo. Human sa katapusang panalangin, akong hangyoon to mga nag-birthday karon ug nagsaulog sa anibersaryo silang kaminyoon, ingon man ang tanang kabataan nga naa dinhi, duol mo sa atubangan kay blisingan mo ni Father, ug hinaot nga musimba mo balik ug mapuhon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo.